Levitico 27. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna ang mga Israelita nga kun may maghimo og espesyal nga panaad nga usa ka tawo ngadto sa Ginoo, ang tumbas nga bili sa tawo mao ang mosunod. Ang bili sa lalaki nga nagpaniigon gikan sa 20 ngadto sa 60 ka tuig, 570 ka gramos nga plata sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Kung babaye siya, 340 ka gramos nga plata ang iyang bili gikan sa panuigon nga 5 ka tuig ngadto sa 20 ka tuig. 228 ka gramos nga plata ang bili sa lalaki ug 114 gramos sa babae. Ug ang gikan sa panuigon nga usa ka bulan ngadto sa 5 ka tuig, ang bili sa lalaki 57 ka gramos nga plata ug sa babae 34 ka gramos. Gikan sa 60 ka tuig o kapin ang kagulangon, ang inyong ibili kaniya kung lalaki siya 171 ka gramos nga plata o kung babae siya 114 ka gramos. Kung ang tawo nga mo'y nanaadili makaabot sa bili, kinahanglan dadon niya ang tawo nga hingtungdan ngadto sa pari ug ang pari maoy mohatag og bili sumala sa maabot sa tawo nga naghimo sa panaad. Kung mananap ang ihalad ngadto sa Ginoo, ang mananap mahimong sagrado, kinahanglan dili niya kini ilisan o bayluan o bisan unsa. Bisan pa kun ang iilis niya maayo pa kay niini o dili ba hinuon sama ka maayo niini. Kun bayluan gayud niya kini og laing mananap, ang mananap nga iyang gibaylo ug ang mananap nga iyang gibayloan mahimong balaan. Kun ang mananap nga gikasaan ngadto sa Ginoo mananap nga mahugaw ug dili angay ikahalan ngadto sa Ginoo, dadon niya kini ngadto sa pari ug hatagan kinig bili ug mauna gayud kini ang bili niini, maayo man kini o may tatsa. Apan kun ang naghalad sa mananap buot mulukat niini, mupuno siya paghatag og ikalimang bahin sa gibili niini. Kung may maghalad sa iyang balay ngadto sa Ginoo aron kini mahimong balaan, presyohan kini sa pari ug ang iyang ipresyo sa balay mao na gayud og bili ang bili niini. Ug kun ang naghalad sa balay buot mulukat niini, mopuno siya paghatag og ikalimang bahin sa gipresyo niini ug ang balay mahibalik kaniya. Kung may maghalad ngadto sa Ginoo og bahin sa yuta nga iyang napanunod, ang pagpresyo niini ipasikad sa gidaghanon sa ipugas niini. 570 ka gramos nga plata sa matag 50 ka gantang nga igpupugas nga sibada. Kung atol sa tuig sa kalipay ang iyang paghalad sa maong uma, ipasikad ang presyo niini sa gidaghanon sa mga tuig hangtod sa sunod nga tuig sa kalipay. Apan kun sa humana sa tuig sa kalipay niya ihalad kini, kwentahon sa pari ang bili niini sa salapi o kunhuran ang gibili ninyo sa maong uma sumala sa gidaghanon sa tuig nga nahibilin tungo hangtod nga maabot ang sunod nga tuig sa kalipay. Kung ang taong naghalad sa uma buot mulukat niini, mupuno siya paghatag og ikalimang bahin sa salapi nga gibili niini og mahibalik kini kaniya. Apan kung dili siya buot mahulukat sa uma o kung iyang gibaligya ang uma ngadto sa laing tawo, dili na kini malukat. Kung hatagan na kini o kagawasan sa tuig sa kalipay, mahimo kini nga balaan alang sa Ginoo ug
kay gihalad man kini maiyan na kini sa mga pari. Kung maghalad siyag uma nga iyang pinalit ug dili bahin sa yuta nga iyang napanunod, presyohan kini sa pari sumala sa gidaganon sa mga tuig hangtod sa tuig sa kalipay. Ug bayran sa tao ang bipresyo niini ni ana kayong adlaw ug mahimo na kining balaan alang sa Ginoo. Sa tuig sa kalipay, iuli ang yuta sa nabaligya niini nga maoy tinuod nga kay iya, kay kabilin man kini nga napanunod niya. Ang tanang pagpresyo ipasikad sa opisyal nga sugdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Apan dili mahimo nga ihalad ngadto sa Ginoo ang panganay sa mga mananap, sanglit iya naman kini sa Ginoo tungod sa pagkapanganay niini, baka man kini o karnero. O kung mananap kini nga hugaw, malukat niya kini sa bili nga gihatag ninyo sa maong mananap, ug mupuno pagayod kamo og ikalimang bahin sa gipresyo niini, kung dili kini lukaton, ibaligya kini sa bili nga gihatag niini. Apan bisan unsang butang nga gihalad na sa usa ka tawo ngadto sa Ginoo, tawo siya o mananap o uma nga iyang napanunod, dili kini ikabaligya o malukat. Ang tanan nga gihalad alang sa Ginoo, balaan kayo alang kaniya. Dili na malukat ang tao nga gihalad, kinahanglan nga patyon gayud siya. Iya sa Ginoo ang tanang ikapulo, gikan sa abot sa yuta. Sa inani gikan sa uma o bunga sa mga kahoy, balaan kini alang sa Ginoo. Kung may buot mulukat sa bisan unsang ikapulo niya, mudugang siya pagbayad og ikalimang bahin sa bili niini. Ang tanang ikapulo sa mga baka o mga karnero, iphon sa nag-atiman sa maong mga hayop, ginamit ang iyang sungkod ug ang matag ikanapulo nga hayop ihatag sa Ginoo, ingon nga balaan. Kinahanglan nga dili niya susiyon kung maayo bang hayop ang naihap nga ikanapulo o dili ba. Dili usab niya kini mabayloan. Kung bayloan man gani niya kini, ang iyang gibaylo, ingon man ang iyang gibayloan mahimong balaan o dili na kini malukat. Mao kini ang mga sugo nga gihatag sa Ginoo kang Moises didto sa bukid sa Sinai alang sa mga Israelita.